Utob sa muan ni diri. Igna si ma'am, bawal sa ato ang sayaw. Bawal sa ato ang worldly music. One time ningon ang maestra nga, uir man mo kayo oy. Exercise raman na. Balik na po mga estudyante diri. Ningon na po mga estudyante nga, pastor, mga uir ako lutang mga Pentecostal. Kasi nagingon nga maestra, mauna si ma'am ganito, nga ni, ingon si ma'am, mga uir ta. Nga nung sa man ang uwi, nga nung giignan man mo uwi. Kaya kinakita ko ng mga Pentecostal, bisag exercise ra, bawal. Giignan ako. Ignan nito balik si ma'am, dili bawal sa atong exercise. Ang bawal na to, kanang gigamit ninyo nga tugtog sa exercise. Kaya kasagara diha, sumba og budots, bawal gina sa ato ang exercise dili. Kanday magyap-ihap ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5. Ingana ba ya sa una? Amen? 1, 2, 3. O ingana ba ya sa una? Pero nagkahitik na malagi kung luta karon, butangan na og sounds nga budots. Diba? Ikaw nagapil-apil kang Kristohanon ka. Ganahan mo kagpakimbot sa mong lubot nga pislat ra ba? Ilong ra di ba pislat pati lubot. Everybody say praise the Lord. So gignan akong maestra, gignan akong estudyante, ignan dito bawal na sa to. Tungod anang worldly music. Ala, pagbalik dito, kaya kung wa ni sugot, balik din may estudyante, ako na po yung atos principal. Pag adto ko nila, naingon ko nung maestra nga, bitaw, tinuod man na, kaya naamang freedom of religion, di, may kabuot ninyo, busa ka mo mga Pentecostal, ay, lagid mo kapilog sayaw. Palakpakan na to ang Ginoo be. Amen? Busa ka mo mga ginikana nakadungog karon, tudluin yung mga anak, dali na papilog sayaw. Sounds ba? Sounds? Ay na. Amen. Ay nagpapila. Busa karon good news kayo. Kada exercise kuno kay naay music nga budot sa unsa pa sumba. Moingon ako nung mga maestra dito, tanang Pentecostal, dili mo apil og sayaw. Nagsayaw kuno tanan pero ang mga Pentecostal lagi ana raw. Aroy kuno kay naman kuno nagsulog-sundog nga Katoliko. Ning anak man pug kuno. Niingon ko nung maestra, unsa man ka? Pentecostal na pug ka? Hello. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Munay giingon sa Biblia, magpasahi kamo, ayaw mong sundog sa kaniyahan sa kalibutan. Kay mao ka na ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Hallelujah. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your body as a living sacrifice, holy and acceptable unto God. Dili ka madawat sa Ginoo, dili ka acceptable sa tubangan sa Dios, kundi nimo ikinabuhi ang pagkabalaan. Kaya ang Dios katong gialagad balaan man. Yung mga Pentecostal pastor inigwali, mga isog kayo. Kaya ang Diyos, mga igsoon, hallelujah, gusto niya ipatuman ang iyang kabubuton. Everybody say hallelujah. Ang uban mo yung muhunong kog simba, muhunong kog alagad, kaya mga pastor, grabe, mga isog kayo. O sabay gusto ninyo, magbinayo ta. Abi ninyo, ang Ginoo maayo. Amen. Busa, dili ta magpabadlong, mauli na ta. Hallelujah. Ingana! Laman na yung mga tapad na nga, nindot mo ginang isog pod. Sige, ano? Para di ka katog. Everybody say praise the Lord. Kamong naa diha sa ulahi, magkinabuhi tas pagkabalaan. Kitang naa sa front, magkinabuhi tas pagkabalaan. Kamong mga estudyante, pagkinabuhi mo sa pagkabalaan sa inyong eskwelahan. Kamong nas trabahoan, pagkinabuhi sa pagkabalaan. Tungod kay kita nang alagad sa Dios, nga balaan mga igsoon. God is holy. Everybody say praise the Lord. Ngayon sila nga, ang Pentecostal ni gamay, kahigpit ra kayo. Uy, problema mo gamay ta, masunod lang kababuton sa Diyos.
Unsa man ang mudaghan ta brother Buhit, paingon dit sa ambak tanan sa impierno. Di ba? Unsa man na brother Nel, daghan tuod ta pero mangambak tang tanang impierno. Ang Sunday school teacher, ambak impierno. Ang devotional leader, ambak impierno. Ang song leader, ambak impierno. Ang MC, ambak impierno. Ang nagtugtog sa drum, ambak impierno. Ang nagawid sa base, ambak impierno. Ang nag-Sunday school, ambak impierno. Ang nagwali na samot impierno. Ang nanimba, malangit. Ha? Bradlock, malangit ka diha. Ngang nagwali ni mo na impierno. Ha? Malangit ka? Ngang nagwali ni mo, impierno. Ang nag-Sunday school sa inyo, na impierno. Ang nagsong leader rin, na impierno. Ang nagtugtog sa gitar o sa bass, na impierno. Ang nag-drum, na impierno. Tanan rin nagtindog, impierno. Ang mga song leader, ang mga back-upper, ang mga singer, impierno tanan. Nya ikaw diha, langit. Imposible na mahitabo. Imposible. Kung mga impierno man ding nagbarog dire, samot na mo diha mga impierno mo. Everybody say praise the Lord. Hallelujah mo, nagipaningkamutan nato nga masunod ang kabubuton dinhi, ang mutindog dinhi, naningkamot sa pagkinabuhi sa pagkabalaan, para ang tanan ng tindog maluwas. Apil po ang tanan nga manimbahay, maluwas, para kita ang tanan magkinabuhi sa pagkabalaan, maluwas tang tanan. Adi say praise the Lord. Sige, sulti brother Wilmore sa Ginoo. Ang buta, sige, gusto rin nabil sa Ginoo. Ang buta, nga nagiya sa buta, silang tanan, mga hug sa gahong. Wala lang yun ang Biblia nga, ang nag-agakay buta, unya ang giagakay buta, ang mahog sa gahong, ang nag-agakay ra. Wala. Ningon siya, ningon ang Ginoo, silang duha, mga hug sa gahong. Busa ang pagwali sa United Pentecostal Church na ang mga igsuon ko sa kaisog, sa pagpatuman, sa kabubuton sa Diyos, ang masakitan, ang mapanalanginan, ang ma-revival, ang makabatog milagro, sundon lang nato ang kabubuton sa Ginoo. Shout praise the Lord. Mahiubos ka, balik kag Katoliko, mirisi nimo. Na may uban pahiubos. May pagmabalhin, Brother Alexander, no? May panglaina ng binti ko taloy, may pagsamagsabalista. Mauro nimo. Nigabot nimo, di nakakaugbaboy dito. Amen. Oy, igsuon ko. Ayaw pa bikil-bikil. Kay kung biklunon tag espiritu, dili na ta makapadayon sa pagdaig sa Ginoo. Kung biklunon kag espiritu, dili na ka makapadayon sa pagkinabuhi sa pagkabalaan. Ang tanan mo yung biklunon. May bala nimo mga biklunon. Lingi ako nimo katapad, sipati ang mata. Ibala nimo ng biklunon. Una, nganong may balang biklunon? Una, ting simba na, dili mo simba. Bikluno na. Hello? Ikaduha, mga babae, biklunon, kanang nangalagan nas Ginoo biklunon. Pag naananay ka, pungtan, magpantalon-pantalon na dayon. Laay. Ningon ng bata, diha ng laay. May pangbata lagi, nakaingog laay. Mga dalaga, basta mabikil na diya pagpangalagad sa Ginoo, na, magkamuritsing na dayong naong. Maglipstick na dayon. Magbutang-butang na dayon, eyebrow. Sige, butang eyebrow. Sige, tanong ito sa amin. Ang eyebrow, ragigitan awa kabalog na muta. Everybody say praise the Lord. Mga biklunon. Everybody say amen. Gidida na nga dili pwedeng mag-short mga babae sa simbahan. Maglakaw-lakaw pa at tabuon pas pastor. Pastor, ang siot yun, tama no? Ay, pastor. Pastor.
Hallelujah. Nga, mga tao kayo makapanidon, mingon na nga, Pastor, di ba bawal niya sa inyo ng short-short? Di ba? Grabe, magkapiit lagi kayo ito. Membro man tali mo. Oh, tignan mo katapad. Oh. Pag mga lalaki pod mabikil, babae pa to ha? Pag mga lalaki pod mabikil, ini mga biklunon ng espiritu. Na, unang timaylan na ni mga biklunon og espiritu mga lalaki, pag maigos wali, magmuod-muod na yun. Maganana na ni Brother Alexander, oh. Si Pastor, mawali man po, mura man pugoy bukog. Butangay po nagbukog. Butang na bukog, butangan po na unod. Ilain, mapugbukog ra, kalansay man na. Amen. Amen. Kanya pag mabikil na mga kaigsuunan ko, pag mga lalaki, igsuon ko. Laghang kaig mahimo, nga dili maayo. Shall we say praise the Lord? Igsuon ko, panahon na ni nga dili na ta magpabikil-bikil. Mag-join tang tanan, maghiusa tang tanan, paghiusa sa paglambo sa pagpangalagad sa Ginoo, paghiusa sa pagkinabuhi sa pagkabalaan, biyaan ang tanang mga butang nga dili maayo sa atong kinabuhi, o magpadayon tas pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios, unsa nga kinabuhi nga adunay pagkabalaan. Manindog tang tanan mga kaigsuonan. Shout praise the Lord. The beauty of Christian living. Kung nagkinabuhi ka sa pagkabalaan, mga igsuon, mahinong adunay kalambuan bisan pa man sa atong pisikal. Mausab na. Anay kalambuan sa atong emosyonal. Amen? Amen? Oh, kung naning kamo tas pag kinabuhi sa pagkabalaan, mulambo ang atong intelektual, atong pisikal, atong emosyonal, bisan pa man sa atong sosyal, madibilop tag maayo mga kaigsuunan. Sa dili pa kita mga igsuon ko magkinabuhi sa pagkabalaan, subay-subay ratas urog sa kalibutan. Sundog-sundog ratas buhat mga igsuon ko naas kahilayan. Ngano kay wala pa man nato masunod ang kabubuton sa Dios nga mao ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Ug abi ninyo nganong naay beauty sa pagkinabuhing Kristohanon subay sa pagkabalaan, nganong naa ang kaaniyag? Kamo nga naa diha karon. Nganong gitawag nga aniyag nga kinabuhi ang pagsunod sa Kristohanong pagkinabuhi, pagkabalaan? Nganong aniyag kayo ni? Suginlan ko kamo. Magalihok ang presensya sa Dios diha sa mga taong nagkinabuhi sa pagkabalaan. Gusto nimo masinati ang lihok sa presensya sa Dios? Everybody say amen? Amen. Everybody say amen? Amen. Palakpakan nato ang Diyos mga igsuon. Kusog ka pagpalakpak. Hallelujah, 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 hallelujah. Wala nangita ang Ginoo sa pangalan sa imong relihiyon. Wala mangita ang Ginoo mga igsoon kung unsang pundok sikat kayo ang imong gisudlan nga pundok sa simbahan. Ang gipangita baya sa Dios kung nagsimba ba ka sa iya sa kaanyag dias pagkabalaan. Atong gibasa mga igsoon, give unto the Lord the glory due unto His name.
Bring an offering and come before Him. Worship the Lord in the beauty of holiness. Mga kaigsuunan, ninintaknaa sa kabuntagon, sayo sa kaudtuhon. Kung Pentecostal ka, nakasabot ka ni dili ta gusto nga moabot lang simbahan sa waay lang, awa tay mabatsyagan. Dili ka moabot lang ta simbahan, ritual lang. O ka, tradisyon lang. Atong paningkamutan nga mas natagkaroon og unya, inigsulod nato sa simbahan, inigsulod nato sa templo sa Ginoo, mabati nato ang lihok sa presensya sa atong mga kasing-kasing, magadaig ta kaniya mga igsoon sa kaan niyang diyas pagkabalaan. Come on, United Pentecostal Church Kasinglan, come on, hallelujah. Kitang mga tao gusto ba yata nga muili sa sinina nga bago, dili ta gustong sinina nga daan. Ang mga daang sinina dili nato gustong suoton pa, gusto nato ipanghatag na kini sa uban. Ang sinina nga daan wala na tay kahinam pa nga musuot pa niini. Inga na usab nga igsoon ko sa espirituhanon, isalibay ang mga daan. Aniya karon ang mga bago mao kini ang pagdaig sa Ginoo. Kaniadto dili kaganahan mo daig ug musimba, di kaganahan makiguban sa mga Pentecostal, kaya mga Pentecostal mudaig sa Ginoo nga kusog kayog tingog. So ginlan ko kamo karon, ang daan iwakli na. Niya nay klase nga pagdaig nga bag-o mga igsoon, mao kini ang pagdaig nga naa sa pagkalbalaan, pagdaig mga igsoon nga tinudan na yatubangan sa Dios. Palambuon sa Ginoo atong emosyonal, pauswagon sa Ginoo ang atong sosyal nga kaimtangan, palambuon sa Ginoo ang atong physical, palambuon sa Dios ang atong spiritual. Hallelujah, hallelujah, come on, hallelujah, hallelujah. Abli ang atong altaran. Gusto nimo mabati ang presensya sa Dios, I challenge you. Sige dool din ni mga kaigsuonan, dayga ang Dios, himaya ang Dios. Hallelujah, samtang atong misisyan magtugtog sila sa mga langit ng alawiton. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. You are holy, Lord. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. You are holy, Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord. Hallelujah. Oh, Lord. Yes. You are worthy. Woo. You are worthy. Full of glory. Amen, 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 amen. Sige padayon sa mga pagpamalandong. Hallelujah. Praise God, praise God. Woo. Hallelujah. Come on, Palace Presence. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Who is like unto God? Who is like unto Lord among the gods? Who is like thee? Glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders. Hallelujah. Sige, come on, instrument. Give Him the praise. Come on, mga singers. Give Him the praise. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise His name, praise His name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
God. Hallelujah. Balaan no Putli o walay. balhin Sige mga kaigsunan. Hallelujah. Feel the presence of God. Come on, church. Give Him the praise. Amen. Nadiling uluban katahon Hallelujah. alandungo Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Usagi simba ko ihalaran sa kanunay sa kanila kasing-kasing ko ang huni sa gugma awipon ko usagi simba ko mag-awit ang tanan mga kaigsunan. Hallelujah. Iatag nato kaniya mga bagdaig mga pagsimba. Hallelujah. Ang huni sa gugma awiton ko busagi simba. Hallelujah. Oh yes. Ang huni sa gugma walay rason nga dili ka namo sa kahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Come on, hallelujah. Sige, mag-awit ang talan mga kaigsunan.